Peligro kaayo ang gisulti ni Hesus nga niingon siya pagkadautan gayod sa katawhan niining panahona. Sa iyaning panahon, pila naman katuig ang milabay. Okay ba? Kani ba pagsulti niya ani unsa man tong mga tuiga? Klaro dahil mga tuig 33 na kaning atong Gregorian calendar gibase man ni sa pagkatao ni Hesus nya mga 30, 33 kutob yang edad mo man yang iyang pagwali niya pagsulti niya nga pagkadautan sa mga katawhan ining panahon na mga 33 years old siya ato more or less 32, so year 32 or 34, 33. Karong panahon na, ug buhi pa si Kristo, ug niya pa siya karon unsa kay iyang isulti. Mingon ka siya, pagkabuutan na sa katawhan nining panahon na. Ika na ba, tingi ay mong tupad na saman. Dautan ka o buutan? Dautan na ba? Dugay-dugay naman ito niyang gisulti. Ang butog ang iya kang isulti karon moingon baka siya pagkabuutan, pagkabalaan sa mga katawhan ining panahon na. Kung kamoy patandion panahon ni Kristo o karon, ay may mas buutan katong panahon niya o karon? Panahon niya. Ayaw. Naibaw mo. Pero katong panahon niya, gilansang biya si Kristo sa krus. Ilansang eh. Karon sa inyong paminaw, buhi pas Kristo, ilansang ka o dili? Gi-assassinate, gipusil lang siguro. Ito na lansang pa man to karon, gi-assassinate na siguro. Nganong nahimo mang dautan ang katawhan sa panahon ni Hesus? Tungod kay matod pa ni Hesus, nangayong mo milagro. Kining pagpangayong milagro or signs sa presensya sa Ginoo or sa pagpuyon sa Ginoo sa atong kinabuhi, mao ni makapahimo natong dautan, makapahimo natong yawanon, muna ayaw pangayo og milagro. Gilingay mong tupad na ginahan kag milagro. Karon ra bang panahon na dayon ra batag murabag ma-ignite kay ba madasig ug maayo basta naanay milagro. Ano mga milagro sa makita nato nga ang mga wheelchair ibilin, ang mga crutches ibilin, ang mga taong giyawaan mo kalitlag kabuutan kay nawagtang ang yawa, ang mga stage 4 cancer free na ganahan kita na mga birhin nga muhilak, mga birhin nga mutubo, mga dancing sun, inana. Ganahan kita na. Anha kita murag matandog. Anha ta diha murag mo focus og maayo nga naagyoy Ginoo kay niya ni siya. Posible man sad. Tinuod man sad na siya tingali. Pero kung anha na ta mo focus unya magsige na tagpangayo os Ginoo ni ana, mahimo kitang dautan. Unsa may gusto ni Kristo, iyang gimensyon ang milagro nga gihimos Ginoo ni propeta Jonas or Jonas. Tulo ka adlaw siya nga didto sa tiyan sa isda. Katong gilabay siya sa dagat, wa siya mamatay tulo ka adlaw didto sud sa tiyan sa isda. Gibugwak siya balik didto sa baybayon sa Ninive. Ningon si Kristo, paabot lang mo. Doon na niya ipupariha ani nga milagro nga ang anak sa tao tulusad ka adlaw ibutang ilawom sa yuta unya mabanhaw siya. Nahitabo ba na wa? O ayaw na pangitag laing milagro. Nahitabo na ang iyang gisulti. Tinuod na. Ayaw na pagduda bahin ni Kristo. Mo na si San Pablo nga nagduda ni Kristo ug iya paganing ilutos ang nagsunod ni Kristo, ipatay pa ganin niya si Esteban, ang atong unang martir sa simbahan.
Unsa may nahitabo niya sa unang pagbasa, karon iya nang ipamatud-an kinsa si Kristo. Matud pa niya diri, ang maayong balita maoy akong gisangyaw. Dugay na ni siyang balitaa nga gisangyaw sa mga propeta. Matud pa niya, isulat diha sa balaang kasulatan. Nag-mention na ni San Pablo, walang siya mutuo. Isulat na sa balaang kasulatan. Ang mga Hudiyo sama ni San Pablo sigig tuon anang balaang kasulatan nga gisuwat sa Old Testament. Porti nilang tuon ato. Pero matud pa niya, isulat naman sa balaang kasulatan, walang siya mutuo. Pero sa dihang nituo na siya, niingon dayon siya, mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, sa pagkatao ang gisulat sa mga propeta nga siya kaliwat ni Hari David, apan sa iyang pagkabalaan, sa iyang pagka-Ginoo, siya ang nabanhaw nga Ginoo. Di ba nindot kayong pagkasulti ni San Pablo? Nya mao na niya ang atong isangyaw. Kung unsay gisulti ni Hesus nga gisuwat sa balaang kasulatan, maoy atong basihanan sa atong pagkinabuhi dinhis kalibutan. Unsa may gisuwat ni Hesus, daghan kaayo, or gisulti ni Hesus nga gisuwat sa mga ebanghelista o sa mga kaning iyang mga disipulo, iyang mga apostoles. Daghan. Sige, mag-mention lang ta. Ningon si Hesus, moabot ang panahon nga maggubat ang mga nasod, magpinatyanay ang mga managsuon, magunay o pinatyanay ang mga membros panimalay. Gisulti na niya. Nya karon, naabay gubat? Wa. Oh. Naabay gaunay nga mga managsuon? Naa. Ano ni sa ato? Nanimba maganing uban. Nya karon, kung moabot na ni, moingon ni ka Ginoo in taon, milagruhi in taon, usba in taon ning batasan sa akong igsuon nga di na unta ni magsigig binuang nako, usba in taon ning batasan sa akong amahan, usba in taon, milagruhi mo tuod yung Lord nga makamilagro ka. Moana pa dayta? Dili. Ang atong buhaton, gisulti naman ni Hesus, atong pamalandungan unsaon pag-atubang kining maong sitwasyon sa Dios nun nga pag-atubang. Nya unsaon man, ang muna gyud biyai ang imong sala. Ni naman ning gubat, way siguro kanus ani mo abot dinis Pilipinas sama sa nahitabo dito sa Israel nga nikalitlag buto-buto, murag 500 or 800 missiles ang gitira ngadto nila, ug naabdungan pa gyud air, naval ug land strikes. Kalit kaayo, purting daghanang nangamatay, ana lang mga few hours. Way siguro mo kalit lang sa nadin heron sa San Vicente Ferrer, Paris, Liloan. Hiling niya imong tupad. Hinang mong kalit nirong buto-buto, makuyawan ka. Ano ba? Kaya imong tupad. Kalit nirong buto-buto ron, kuyawan ka. Ayaw nagkakuyaw. Nga naman, pangandam. Kung saan man pagpangandam, biyai ang inyong mga sala. Paminaw sa pulong sa Ginoo. Ayaw pagsig paminaw ng pulong sa tao. Paminaw sa pulong sa Ginoo. Munang ningon si Jesus, mubangon unya tong rayna sa habagatan, kay mibaktas siya katunga sa kalibutan, aron lang pagpaminaw sa pulong ni Solomon. Pero ni ay pulong dinhi nga labaw pas kang Solomon, kaning atong New Testament, labi na ng Gospels o kanang mga letters, mauna na ang mga pulong o buhat ni Kristo. Paminaw diha. Ay na lang pagsigig ratol-ratol
Nabitay magsigig text nako, magpadapat kuan pader, iwali nga maghinulsol nas mga sala mga tao kay hapit na mo abot ang panodya. Nako niya na kay niabot na. Nasigi na sa gwali ana ang simbahan. Gusto gid siya nga kunuhay siya mo igipakitaan. Siya mo igipakitaan sa Ginoo. Una nga ako gyud pader samtang nagampo ko giingnan gyud ko sa Ginoo. Istorya dugay na nang gisultis Ginoo ay. Dugay na kayo. Gisuwan na sa Bible, mutuo na lang tana. Sige, lingay mong tupad na kanusa kakatapusang naghinulsol. Kanang imong pagkalibakira, kanang imong pagkabakakon, kanang imong pagkamalawayon, kanang imong pagka-autocratic, kanang imong pagka-domineering, kanang imong pagkadaling mamalikas, kanusa kakatapusang naghinulsol. Kanang imong pagsigig pangabit, kanang sige ninyong premarital sex, kanang pagsige nimong same sex, kanusa kakatapusang naghinulsol. Kanang imong kahako, siging pangilo kanang yuta, hastang yuta nagisimintos gobyerno kanang karsada, ilogon pa, parkingan pa sa imong sakyanan, kanusa kakatapusang naghinulsol. Kanang siging linibakay aning mga politicians, siging dinautay bisag managkaliwat o managhigala kaniadto panahos eleksyon, dinautay to the max, kanusa kakatapusang naghinulsol. Kanang sige nimong palaygit, sige nimong inom anang pills, sige pang abortion, kanusa kakatapusang naghinulsol. Kining siging pangwarta, siging pangwarta, stang kulikta, kwartahon pa, kanusa kakatapusang naghinulsol. Kana musudya o niya kaninyo matod pa ni Jesus ang taga Ninive kaysa pagwali ni Jonas ang tanan naghinulsol sila mga sala hasta pang ilang hari. Pero kamo sige mo basa ang Bible, apil na kang pariya ka, kanibang nagwali ba? Wa ka naghinulsol kana mabitay ganibang kasing-kasing sa tao kung butang nga Ginoo, makaingon gyud ka nga imposible. Usbon ako ang mga kababalaghan, inspirasyon sa Ginoo nga mamaligya tag slots. Tungod ining atong sigig baligya slots sugod atong mga August 2020 hangtod karon, ang tawag na sa mga tao nako Father Slut. Ang akong Fathersiano di na kayo sikat. Father Slut, inikita na mo ipapicture, Father Slut nako, ikita na mo bisag asa ko picture Father, palit ang slut ha nako. Stila no na-attach na gid sa akong naong ang slut. Hangtod magsige na sila gingon ang naong ni Father murag slut. Kayang iyang ilong pislat. Ano no? Okay lang. Pero tanawa ra gud ang nahitabo karon. Unsay nahitabo sa atong parokya, unsay na contribute nato sa Archdiocese in 4-year time. Makaingon ta basta di ay ang Ginoo mo'y musugo, grabe kayo ang resulta. Nagdugo man lang mo. Awa mo to sa Ginoo ni. Oh, di magpaka na to ang Ginoo na sa man mo.